Good morning guys, gikan kus garden kaya check aga ang mga kamatis o nagkabubungaan na nagkadid siya. Di ako'y suwat nga nadawat gahapon at ang basahan ni ugsan ni mga nakasuwat. Hi, Flora May Buhulan na. Pwede pa shout out sa imong vlog. Nga fans minimo sa Purok Dos malbughag na buhol. Gikan ra ba ko sag na das na adlaw didto mis bungamar. Pero ako katulog haning malbug dapit. Ako kaswito kag harang natudan harang sintro, unahan. Hi, di ay ni Annabeth Asido, ni Huberta Balaba, Mariam Gaypa, ug ni Ann Salabanya, Raul Sahulga, ug ni ano ni Ulan or Dilan? Or Dayan? Ano ni? Kami basa guys na Glan, Ulan, Dayan, Salamanya. Thanks from Purok Dos balbughag na buhol. Salamat kayo dari. Ihatod man ni gihapon ni Ma'am Alma. Laris ang mga ano po ng silingan. Actually, parinti na nas Ma'am Alma. Parinti na sa hang tatay. Hindi. Parinti pa din. Parinti sa tatay. So, salamat kayo dari sa hanggi pang mention ng mga ngan. Naganahan ba siya pong magpuparaan nagsuwat. Kaya, kilig-kilig po diba? Lami, bito rin nga suwat. Kaya mura bito old school. Tanawa guys, lagi pa maaks umigas na murot na. Mura nagibugas-bugas na. Pinakas migas Diya, nagnana na. Saghanan ng giimnan. Morning dang. Muta na dang. Kanawa na. Na. Lilia. Di maglaro cellphone day. Pero na, muragi bugas. Muragi bugas tapurami. Tapos kamot pikas na. Muragi bugi. Unta may nagpaak diya tapurami. Migas lagi. Nay, harap mga silupin. Nay, katubi-tubi. Nada. Guys, nag-order ng good ko bibingka ba? Ay gasas dentist o sa mga staff dito sa dental. Daghan man ni kadto. Ibilin mo pa ni bandar kay init-initan kang nanay. Aram lami ara ba kay bingkang hurno. Na. Nada pwede umot eh. Na may bingkang nga kuan ra kining katong mura tag ice cream. Say tawag sa na poy. Kuan ka ng puto-puto ra bitaw nga di ka ni subra man ni gisugba. Lami nang niya. Mo din eh hornog gisugba. Mura gisugba ba aron lami. Yan sa kana. Ikuan. Lisod ni. Napagad man. Ang bakado. Kadyo ba jud kadyo gingan Sa na. mga materyahan ni pangana. Ipa initan. Ni ubos kaduhan ag latag itong tsao, butangan po kado. Lagi mura ba gisugba. Mura ko na sa gisugba pero lata na. lisod sa lata karong maproteksyonan ba. Ganang ikado si babaw na pikado sa bus. Taro man ibuhaton. Kanang taro ba nga. Aron lami ali sa ba ni buhaton. Dabutang abo, dabuta halingan sa Madugit tag isa ka na pagi mo na ano. Ako kita ko kay naghimos na nay ngani sa una. Ug magpasko. Kung magpasko yor, maghimog ngani sa nanay. Sa una. Taro. Sa una sa bata-bata pa ko ngani himong nanay ug kanang magpasko. Sir, ito ka mo may titing pera na magbibing ka. Kami alagi yor mo nang ganahan jud bibingka ngani di ang ganahan nga klase. Ako ligado. Ako lagi magkadong singot ka. Kay ara mang inita, makapasok-pasok ka jud. Liman pagkagkuan. Kaduhan man ning ilawom. Labo pa din sa magputo. Tabo ng pagdahon, butangan ng taro. Daghanis jud process di pud na Halingan gyapon. Ang halingan daw ikuan. Paglagot ug imo dos inso. Lasay ko mo manghud. Kay ang trabaho. Lagi. Ani kay haning gitudog daghan guys kay bisag abta ni sa 5 days di pa ni madaot ja og mugahi ra ni siya. Mugahi si Jack adto man ang imo na pangi-steam. Butong malami nagsamot. Malami na siya. Mo imo ni. Ate. Sige mo pa palig mama di mo pa kanon. Unsa ka? Pare mo kaon. Gwapo ka ko ano kini buro to na pinahangin ba mura sa kanan namin ba. Nay anak sa rin nay kinangita mo si Danay. Na, para ka to. May taday. Ano ko din nga ni guys, Carl? Dinalian na. Love you ta promise. I love you. Mantika ilang gamitin. Why lami? Bugas ni si Jagas, bugas ng humay. Lami na sa nang ubag ng steam lang. Okay. Arang tahumok jud ba? Ang kan yung init ang hami ah. Mga kini order kong daghan kay ang init-initan steam ba?
Ano ba pa? Bantag pa rin sa kape. Ano? Ugahi. Kahit man siya kaajo. Bahig daw. Yung kamain ko eh. Di maingke, bro, bato. Gira. Kadas niya, pag lang kang Ate Alex, bahinan kong alsa, gilainan kong ay sa tulo ka buok. Di. Uy, kini, kaya matug talibon, parehistro mismo ko ng bawon. Abot naman yung talibon, mura na magbato. Nay, no, kusto nay. Di, bangus, ma'am. Saan mo kanang ko sa bawon? Tangan lang ko, wala. Love you, sa promise. Asa dyan? Parang dyan. Murag bato ba? Ding. Sa gasa, ladong naligabtan ako, ano, abot nas danaw. Abi ko mapanos na, ilabay na rin ito na, mura man dyan bato, ano dyan gaya, pag uli daras bayan, giuli. Ingin basta na nga initin, steam nila na, arang lami, ano, napa-order nung kukalit, kaya arang lami, Mo tinangangin te. Mau ito nagkaangin. Pag ingkid pa na feel ba ito nag-aroma? Arang lami, kahumo ka, sus, galantoy-lantoy, taman, arang lami, Mau ito ko ang order ko, kaya arang bahawon, barong i-steam na laman. Gasa po na dito sa dentist kay tira pala limag pantay na nangangipon. Hi guys! Gikan ako sa dental clinic. Ang update ra sa atong veneers karon is nadugangan ra taog kining tango sa Bisaya pa or sa English K9. So, bali unom na ni sila kabuk na veneers sa atong upper nga ngipon. Wala na sa resulta pero pabalikan pa mo ko ugma sa dentist para sa premolar kani. I-veneers pagyapon na siya. Pero kaning ubos guys, di na siya ipa-veneers kay murag nadarig ang kusog inig-ingkib. Nga na kay. Kari manggod, kaning ibabaw, kaning na-veneers na murabitog, or ako rabaning feeling karon nga, bago pa murabitog ma-uwiid pa ko mo-ingkib. So gani, ipa-veneers to ha, basta nung magkigig na ko kay murag, asay tawag na murag kumaw na siya ingkib, pero siguro, maanad ra ko na ni kadugad dyan, kay, kinilaging umalaging set sa tangipon karon mura bag nanibag upag hanggaw galingan. So kining gabos guys aharan jang ipa-bleach para mag-match og color sa ibabaw kay as you can see, di ba? Lahi ra kaadto sila og color. Unsa matod pas dentist kay nag inquire naman ko about sa bleaching. Kaduha ra kuno ni ka session para mo match na siya sa ato ang ngipon sa ibabaw ang color. Gusto ko ng natural looking gyapon siya. So perfect adto gihimo ni Doc Sanchez sa kay kaning ganahan ko ba kanang natural gyapon sa tan-awon ba sa mga nangutana di ay na may mga klase sa veneers so kaning nga amor ning brato nga klase ra direct composite veneers ra ni siya kay naampoy porcelain veneers or katong mahal nga klase nga veneers nga sa laboratory daw to siya himuon nagkani himuon ra ni siya sa mga clinic dental clinic ra ditso ra man jag haplak nga na so lami na guys tan-awon kay naa na ko itango. Sa una kayo mo ko'y tango. Rapit ako na nga, nga hangipon, nagkabalinsungag na, umuta naman sa previous vlogs, makitaan na dyan ninyo nga nagkabalinsungag, hangipon. Yan, so, marag, ganahan na pito kung magising-isi, siguro bisag maghilak, siguro ko, ako maghilak, makitaan lang magkasagipon. Di ma-express aghang kalipay, so dako ko pasalamat sa Sanchez Dental Clinic, nga, kanang, marag na smile makeover ba, bisag wa pa na human, samot nagmahuman na ni, kay, kuan mo kun pud create kuno pud big difference og kaning premolar makuan na siya kanang matapakan na pud siya. So about sa cost daghay nang utana about sa cost di ko ka disclose inyo sa cost kay lahi man tag cases. So pwede ra jud mo message mo direct message ra jud mo dito sa ilang FB page Sanchez Dental Clinic para maka-inquire mo naman sila daghang services na sila mga braces na sila kanang pasta, manghinlos ngipon, mag-ibot, daghan, marag na anatanan. Pwede raman mo visit, magpa-cleaning sa mo, dahil nagpa-cleaning ninyo, muingan mo nga, daw kung sa may maadyo dari para sa ngipon, yan, ang patambag mo. Kaya, barato ra magpa-cleaning, kaya kaning nga ngipon guys, required din nga i-cleaning every 6 months jud kuno. Kaya ugdi, ang mga plaque, mga tartar yan na, mga istak to dito, pwede manghubag imong lagos o dugay ng panahon jud wa makliningi imong ipon dapat manggod na siya matangtang to siya kay mao man to siya makakuan sa gums masakit ag imong gums siya ag imo hapong ipon is mukalat og naa na gani mga toothpick mukalat basta di makliningan so nga na ra imong buhaton kay arong makuanan bitaw kas dentist ma-explainan ka yan na kay mao man to ang gibuhat nagpa-cleaning ko din ko dok cleaning ining hangipod unsa tan-awan dighani maadyo para nani yan kay lahi-lahi man tag cases di man mo pwede ingog magpa-veneers pud mo nga na ansa agin jud ang kinahanglan is braces nga na agahu kay kinahanglan man jud ninahu sa hua pud kay
mo maingon sa dentist na nga kanang imo veneers nang imo o kanang imo kini braces ni nga kining imo kuan ra ni nga na ipastara ni mga ingana so nga na rin magbaton magpa-cleaning ka daan kay ini cleaning adto man mahibaw-an kay nga na makuanan mas dentist sa gimong ngipon mas tadihan man be nga na nignad tong mga tegi martilyo sirotso dito okay buksan ni mga nganda ng mga panggamiton sa kanang dentist pero ini cleaning ni Zaredto may bawaan na ni jagan sa need nimo brato ra magpa-cleaning brato ra nang pa-cleaning agi mo sa kalibo daghan pay sukli makakaon pa kas Jollibee McDo mang inasal so magpa-cleaning ka magandam ka sa kalibo na panay sukli so di man ka mahal pa-cleaning wa ko masajab 600 to 800 pesos wa ko masajab ang utana naman mo balik. Basta mo na yung i-advise ninyo, pa-cleaning mo, anja, pa-check up na mo da dyan. Pag mag-cleaning, dok, unsay maajudan ni. Kining nga na, anja, pila bay ang mabayad. Nga na, adjugun mo ka, wow, kay ganahan, nino ng dentist, o ginjo nga, chika-chikahan, nino, nga na, about da ng, kaya kining dentist, ganahan, ng dentist mo, atiman, o ngipon, kaya mo na ilang pasyon sa ilang kinabuhi. Sakitan na sila makakita ngipon nga nadaot. Mo na nga, adjo mo kahadli katong uban, pakasuway cleaning. Pila na lamay edad. Okay ra na kay karon suway nagajud kay rong makasuway ka nga aron lami ades pamatig malimpyuhan imong ngipon murag mugaan imong pamatig murag wow aron lami sa pamatig murag lami ibuga-buga labi na nakay bana oras wala buga-bugahan spread naman ka maora to guys sa mga nangutana sa cost ani direct message mo sa ilang FB page kay lahi man tag cases like imo like maadyo man tong makuan pud ka sa imuha mismong kinahanglan kay lisod man og magkapi-kapi ra pud ka sa unsa imo din kinahanglan is lahi pud so mao to guys ara mong gi-encourage nga magpa-cleaning magpahinlo sa ngipon kay arong adto mo maistoryahan sa ato ang doktor nga mao ni imong kinahanglan mao ni nga na maadyo nang mo direct message mo dito bismo nila sa clinic okay so far guys na-enjoy na ang ngipon nga bag-o ja murag nag-adjust pa paghang kagalingan kay kanila gay nataing kibon nga na murag mawiid na kamo ingip law oy wang ngipon ito no mansan yen naman sa ito na ngipon na tagay na sa ito cut ni kay na daot ta pagtang smile nga na so basta siguro maana daw pugodan ning ngipon murag na lagi ko ron masyado sa ngipon ron kay kanang bitong inig-ingkib lagi murag mag-ko ba lawa ngipon nga na ba so makakuan ra mo na maka-relate ra mo na puhunog makapaadyo mo sa inyo ngipon basta mo na to guys agaran jang kay ingin is magpa-cleaning mo sa inyo ngipon kay mao jud nay kanang first step jud nang magpa-cleaning mo kay inig-cleaning na sa dentist ana naman ma-diagnose og hala gimong bag-ang day na pahak na kit-kit na giud-ud na di ay hala gimo hadi ang tango na pahak na nga na kay tan-awon mo to nila nga na himahinluan man to makit-an ang problema unsay para nimo okay pasalamat jud dak sa Sanchez Dental Clinic kay marag gitagaan jud ko nila og 110% of confidence para magchika-chika pa mas ganahan pa ta magjagaw-jaw para aghang smile kana jang taaman jud danggan nga di na ko maglipad-lipad ka sa unang makahinagbuko sa hang mga friends nga na jagang smile libog na ko smile ba ko di sa man smile ba jud ko di ba jud sa pa kaduga dyan nun lagi nanog ang smile mura nanog nakainit mag-iingana na nun yan nga na nanog smile maganda may ngisi nga na aghangi pa na rin ag hilang hindi agdari arang gamadja marang hipag-ilaga hindi arang giluha ka adyo maragi ka nagkaanog tubo nga na marabang manood sang utok aghang utok na rin mag-adyo lang magka-smile kay ngilad ka adyo kang-ngipon agpikas pa smile ba kaya dyan maitok ang sana nimo kay wala nimo smile eh mano ag-result tayo noon nga nag-smile murag nakaigit so guys para to guys just updating you about sa tang veneers katong uban pwede pud mo magpa-brace basta daghan silang serbisyo katugon ko bye see you later